naguguluhan kami kasi parang ang OA naman na ayaw bumaba. Maokini ang pamahayag ni Local Water Utilities Administration Kunluwa Administrator Jose Moises Salonga sa matawag nga paglisod-lisod sa Metro Cebu Water District kon MCWD sa proseso nga gihimo sa luwa sa pagsusi sa mga transaksyon ug mga dokumento sa MCWD. Gipasabot ni Salonga nga ila na unta nga sugdan ang unom ka buwan nga intervention aron pagsusi sa mga isyung nitumaw kalabot sa MCWD. Kasi parang ang daming tinatago, ayaw buksan. Again, as sabi nga ni admin, this is a government agency. Everything should be transparent. And we're here not to disrupt anything, but just to check, to investigate on issues na gusto namin makita dahil it's also our job. Apil sa susihon sa Luwa Interim Board, mao ang mga dokumento sa mga procurement sa MCWD, Commission on Audit Concoa findings nga mi-question sa daghang proyekto sa MCWD ug ang pagsaka sa non-revenue water kon NRW o leakage nga nagsugod ni adtong 2019. Nasayran nga adunay 23% o 14 milyon ka galon sa tubig ang nawala kada adlaw ni adtong 2019. Miabot sa 32% o 21 ka milyon ka galon sa tubig kada adlaw ang wastewater water sa Cebu sa 2022. Sa kasamtangan, misaka og 36% na ang NRW or water leakage sa MCWD. Approximately 120 million pesos na ang nawala sa MCWD annually tungod sa NRW. In fact, without due process, without court processes, we can intervene. Mm-hmm. And that is being questioned. So to question that is frustrating the will of the law. Questioning that is impeding us from doing our jobs. When we're just trying to protect the consumers. Usa sa gitumbok nga nakalangay sa investigasyon sa interim board mao ang akusasyon nga gikawatan ng MCWD og mga papeles. Giklaro ni Luwa Chairman Ong nga maong nangunay sila sa pagbisita sa Sugbo aron mahusay ang MCWD board og ang Luwa Interim Board. Nakuha sab sa MyTV Cebu News Team ang statement ni MCWD Chairman Attorney Joey Daluz kalabot sa maong lakang sa Luwa. Kini human nagkaabot sila karong hapon sa buhatan ni Governor Gwendolyn Garcia. Nagkanayon si Daluz nga dili i-take over sa Luwa ang MCWD ug magpabilin sila sa ilang posisyon. Apan bukas sila sa investigasyon nga buhaton sa interim board pinaagi sa paghatag sa gikinahanglan nga dokumento apan kinahanglan moagi sa protocol. Dugang ni Daluz nga maghuwat sab sila sa Office of the Government Corporate Council kon OGCC sa opinion kalabot sa issue. Kini si Joanne Clarice Espinosa, CITU.com intern alang sa MyTV Cebu.